Tara, paminawon nato ang usa ka gamhanang alamat sa Pilipinas, ang istorya sa Sierra Madre Province. Giunsa man pagkahimong tameng sa usa ka nasod ang usa lang ka bukid, atong sutaon. Ang atong istorya nagsugod sa usa ka malinawan nga baryo, taas sa kabukiran. Didto, nagpuyo ang usa ka babae nga si Sierra, na iladyud sa iyang kusog og kaanyag. Kanunay yang kauban ang iyang manghod nga si Madres, duol jud kaayo sila sa usag-usa. Pero usa ka adlaw, ang ilang kalinaw na balda. Naay naiabot ng mga estranghero nga naay daotang tuyo. Gisugdan dayon ni Laguba ang baryo, hinungdan sa kalisang. Ang mga tao nangikiyas para sa ilang kinabuhi. Pero sa tunga-tunga sa kagubot, duha lang ang wala mubiya, si Sierra ug ang iyang igsuon si Madres. Si Madres, pagkakita niya sa mga armas sa kaaway, morag nawala na gyud og paglaom. Pero si Sierra, ligon kaayo. Niingon siya nga, ang Ginoo ang iyang proteksyon og mas gamhanan kini. Tungod sa kaisog sa iyang igsuon, misaad si Madres nga dili gid niya kinibiangan nga mag-inusira. Mauto, nagdungan og barog ang managsuon, andam na gud sila nga makig-away. Ug sa wala damha, tungod sa ilang kaisog, nagmadaugong sila. Nalibre nila ang ilang minahal na baryo. Luwas na ang baryo pagpahuman sa away, pero naay pangutana, ay naman si Sierra og Madres. Pagkahuman sa away, wala na gyud sila makit-i. Nahanaw sila nga walay bisan unsang timailhan. Maona, sukad adto, ang bukid ginganlan og Sierra Madre, isip simbolo sa ilang kaisog og proteksyon. Og ang ilang kabilin, nahimong literal nga taming na nalipod sa yuta gani sa mga kusog nga bagyo. Mao nga, ang pangutana, unsa nga mga alamat ang naghatag og porma sa imong kalibutan?